Yabi siya. Piting tuma. Ito sa kong amigo Bill naghuwat naman sila kay sa una ang istorya na ko puros mo ginong nyabog ginroon mo yung kung gamay sa na kadaot kay wag ko kaon sa malay kay we sudan paita naman kinabuhila sa una ay mutbut ko nila nga kumipila ka ako kapis kan kumpleto akong rip karon ultimo rip nawa ito yung nagkusiyan kita pagi kay pasidig na sila dahil mo dito sa ilaha din apil taon ito ang ito si episode o si Boy Palpak tapos mo ito sila ron mapot sa ito si Limukoy pat tulo abot ako kato si Ernesto Sumungka dili pa ito pagkita ron sa adlawa kay kato nahadlok po mo ito kinapon mo ito yung atraso na mo basig maupawan niya tunog samot lahos na paspayag wala naka-ready na nga mo ang subaon karon kay mag suba-suba mi magtagay-tagay pre kaya naman kapalit ako isdaw may noon kay akong karambuso musari amot niyo be si karambuso niya mo amot ako na sigpalit ani amot 100 lang 100 gani kay napa man si pre Ali sabot ang tulong nga magamot huwag to tapos pre Ali sir kung mukha sa kay isa si Ali os pre Ali ba amot mo sa to kailangan sa kita rin sige palit ani lagi pero wala nga gibanto binastuwa nga sirok lagi po yung kawatan pagkanon di mabusog maimnon di mahubog hiluan pitok-pitok lang mata kulatahon guroy ra paitan ito ana lagi mana amo surto ay kinagsabot itang tulog ya paning lagi sige ako rin mo paningnon gani hoy pre kumusta mo ay kanang okay puntre pre nya kuan pre kanang ayaw ko na pre kay pagkapilang kayo mo likod ko adili ako amo sa kagbabaw pre nga nag-amot-amot mi pre kay mag-sumba mi nya mag-inom sandisan ikaw basin ganahan ka mamot kumusta naman kay ako naduga istorya pre nga ang naduga ko istorya pre nga sikat-sikat ko ni sila ako no mao ni daghan kay ano ko kayo unsa kuan ito able nimo sa iyang re palang nangambak ng mga manok sama puno gyapon na imong represent karon mabitang sorry ko re pre kay basta repre nawa ya ko duwa ko na ko na ka de bitik ko tuman ko pre what kay sudan pero di bale pre mao din na luspa na ka di ay di bale basta nakasoroy ko ninyo aron ka ay katanaw sa inyong kahimtang ba basing ganahan ka mo amot ay kortar sa karon pre pasensya na nya kay nang mustar man ko nya maya man demo sa mga kahimtang sige ay lasa di ka papel na gutom kay ba sige kita lang ani kita lang ay diyan na to tama dia sige hoy pre ay kay likod ari mo 100 pre ano man pre nga 100 nagsabot nga magpunti-punti ta lang to hono natin pero tutong gawa mo tikwarta nagsabot ta punti-punti ta niamot naman si pare Boy Palpak og 100 kaya sa 100 nimo sige hindi ko hindi tigil kwarta unta imo gi pangyo naghana ng kwarta nimo daw wow na gani ko no 500 gani himala tapo sa gani ni binuod no mo pag-abot ato di man kay ni palit na magkukuan pasugba yang isda pasugba man nimong isda suba minapeta sa dipede dito katong gikuan na to isda dre ang sa bro na unsa di ani mo gibutang ari ka na isda agad klaro nang daw na sa karon unsa ba akin mo bisigilay no ni kami presito ba nimo ikarbay gibaniog ni nga kawatan kay diri sa tong barangay ba nya karon mao pa pag-abot nimo sa pa ka niya buto abeto nawa pre bago pa ko nangawat ano sigatos nga ako ang itampo ninyo nya kala ko bisingila ninyo mao gani kini imong gitampo re kinawat kay gihapon niya ari ngawat gani ko pala katampo ko yan ako nyo priminti ko ayo asa na isa ni dai nga pag-abot nimo wag tangman asa na isa kangoy hubuon ba yun ako kawaton yun diha may kawaton ako diha unsa naman taon ka ay ba ako naman bisingila hinoy hatagi ko sigatos gani asa mre ang kuan dai nga sam patay kita to ani pretutong di ay dili suga hilipot dili ko matago pre ang slide balik sa buhay arna taguan ang isa wala mo nga ang saan na mo gitaguan unsa man na naglalis kami nga to kisay kon
Ay, anong nabitbit man nila ko, pre? Ako lang po yung nabitbit na pre. Ano? Ano ka? No. Ano kayo?